Ay, unta guwantis ko ni anang kamot, aron mahapuhap nako kana nga apil. Duha sa mga labing matahong nga kabituunan sa kalangitan, gapunay ug ugay sa iyang mga mata, sa pagliyok ug kidlap hangtod sa ilang pagbalik. Ang imong pangalan mao nga akong kahaway, lahi ka sa imong pagkaikaw bisan pa ug dili muntago. Unsa man nga muntago, dili kini kamot, ni tiil, ni bukton, ni panagway, ni bisan unsang bahin sa usa ka lalaki. Ay, lahi lang unta nga pangalan. Panganli ko og gugma ug mabunyagan ko pag-usab. Sukad karon dili na ako si Romeo. Ang akong pangalan mao ang imong kaaway. Kung kini na akong nahisulat, gisi-gisiun ko ang mga pulong. Unsa ka nga pagkalalaki nga kakatakaba sa kagabion, nihasmag sa akong pag-inusara. Wala ko kabalo unsaon pagsulti kanimo kung sikinsa ko. Wala pa makaladok og katusan nga mga pulong ang akong mga dalunggan gikan sa mga yaw-yaw ni anang dila. Apan, nakaila ko sa tingog. Dili ba ikaw si Romeo o usa ka muntago? Dili matahong mga dalaga kung gikaligut-gutan nimo bisan hain ini. Giunsa nimo pag-ani dinhi? Sulti ko og ngano kung hikit-an gani kani bisag kinsa sa akong mga kadugo. Sa kagaan sa mga pako sa gugma, gikat-kat ko kining mga paril. Kay bisag unsang mga batuon nga mga ali, dili makababag sa gugma. Busa, dili ka na ko makapakgang imong mga kadugo. Kung hikit-an kanila, ila kang patyon. Ay labaw nga gumunhap diya sa imong pananaw kaysa katawhan sa ilang mga pinuti. Dili ko katugot sa tibok kalibutan nga hikit-an ka dinhi. Labing maayo nga matapos sa nga akong kinabuhi sa ilang kapungot kaysa babagan ang kamatayon hinikawan sa imong gugma. Romeo, kung ikaw nahigugma, ihigawhaw kini nga matinud-anon. Nakambini ni anang balaan nga bulan, ako nanumpa nga gapangidlap sa pilak sa tumoy sa kakahuyan. Ay, ayaw panumpa sa bulan. Ang mabalhinon nga bulan, basin baya may sama ka mabalhinon ang imong gugma. Unsa man day nga akong panumpaan? Ayaw na lang gayud panumpa. O kung manumpa gayud, panumpa sa imong bililhong kaugalingon ang bulabat hala sa akong pag-ampo. Ug tuhuan ko ikaw. Kung ang pinalangga nga hinigugma sa akong kasing-kasing. Nahala, ayaw panumpa. Bisan og nalipay ko kanimo, wala akong malipay ni ining panagsabot karong gabi una. Samtang tamis ang pagpahulay ug pagkatulog, moabot sa imong kasing-kasing sama ni ining sulod sa akong dughan. Apan imo lang day kung talikdan nga wala kaayo matagbaw? Unsa man nga katagbawan ang imong ganahan karong gabi una? Ang tugbang sa imong matinud-anong panumpa sa gugma alang sa akoa. Gihatag ko na kanimo ang akoa sa wala pa ka mangayo niini. Apan ganahan ko nga ihatag ko kini pag-usab. Imo di ay kining bawion sa unsa man nga hinungdan hinahal. Apan sa tabaw lang ug sa paghatag ni ini kanimo pag-usab. Kung daghan ang akong mahatag, mas labaw nga mudaghan ang akong madawat kay ang duruha walay kinutuban. Ay, balaan nga kagabion. Nahadlo ko magpabilin sa gabi. Kining tanan usa lamang kadamgo nga hilabihan nga makakabig ang katamis labaw sa kasarangan.